God, hallelujah. So, may buntag sa tanan ng mag-ison. So, yun nga kabuntagon. Mato na punta sa itong pagdaigda sa itong mga Diyos. So, kinanglan gayud nga kanabang may nandamo na itong matago sa kakasing-kasing mudaigda sa itong mga Diyos mag-ison. Amen? Hallelujah. So, andaw na ba tayo nga mudaig sa itong mga Diyos? Amen. Amen? Hallelujah. Hallelujah. Manang gusto sa Ginoo magson sa tong matag usa ka kinabuhi nga malipayon ta nga mudaig musimba da sa tong mga Dios tungod kay mo kinaang kalipay sa Ginoo nga sadya nga kita nga iyang mga katawhan nagaday nga matinud-anon nga na kaniya. Amen. Hallelujah. Yes Lord. Atong daygo na atong buhi nga Dios, atong ipakpak atong kamot, isayaw na to atong mga tiil magson. Amen. Diha sa Ginoo. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Kami magaduol nga na kanimo Dios upan sa mga pagdaig. Duol kami kanimo amahan upan sa pagpaubos upan sa pagpaubos sa amon kaugalingon magaduol kami kanimo. Yes Lord, hallelujah. Amahan uban sa pagpataas sa among mga pagday magkasinggit mag-aawit sa pagmaya magadaig magalukso magasayaw mga gamot ikabayaw magasinggit mag-aawit sa pagmaya magadaig magalukso magasayaw mga mo ikabayaw Jesus pagadaygon ka pagadaygon ka pagadaygon ka pagadaygon ka magkatuol kami. Yes Lord, hallelujah. Gari mo amahan sa pagpaubos sa among kaugalingon naghaduol kami kanimo kanimo amahan uban sa pagbatas. Yes Lord, hallelujah. Yes God sa among mga pagdaig magasinggit mag-aawit sa pagmaya magadaig magalukso magasayaw mga kamot igabayaw magasinggit mag-aawit sa pagmaya magadaig magalukso magasayaw pangalan mo igabayaw Jesus pagadaygon ka. Yes Lord, hallelujah. Yes Jesus pagadaygon ka. Aniya kami o Diyos, aniya kami o Diyos ng mga anak mo nagawit o pagdaig nagkasaya sa kalipay alang kanimo kay mo hindi pili. Aniya kami o Diyos ng mga anak mo nagawit o pagdaig nagkasaya sa kalipay alang kanimo tungkol sa gibuhat mo mulukso kami Ginoo
alang kanimo. Tungod sa kalipay musayaw kami o Diyos. Para kanimo mulukso kami Ginoo alang kanimo. Tungod sa kalipay musayaw kami o Diyos. Para kanimo lang, para kanimo lang. Iya kami o Diyos ng mga anak mo. Nagawit o pagkain, nagkasaya sa kalipay alang kanimo. Kay mo mong gipili, aniya kami o Diyos ng mga anak mo. Nagawit o pagkain, nagkasaya sa kalipay alang kanimo. Tungod sa gibuhat mo, mulukso kami Ginoo alang kanimo. Tungod sa kalipay musayaw kami o Diyos. Para kanimo mulukso kami Ginoo alang kanimo. Tungod sa kalipay musayaw kami o Diyos. Para kanimo lang, para kanimo lang, para kanimo lang. Yes, Lord, hallelujah. Yes, oh God. Magadaig, magaawit, magapakpak, magasayaw kami nga nakanimo Diyos. Hallelujah, takos ka sa tanan namong mga pagdaig o God. Tungod Lord sa imong pagkamaayo. Oh, yes, oh Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Tungod kay walay makalabaw sa imong pagkagamhanan. Sa matag usa na buka kinibuhit Ginoo. Muna nga Lord kami Ginoong Dios padayon. Nakabaro Ginoo diha sa imong tubangan, diha sa mga pagday, pagsimba, pag-alagad nga na kanimo tungod kay ikaw. Dako nga Dios nga mialagaran kaya kayo nimo Dios. Nga kami, O Diyos, imong pagalig-unon, pinagi, diha sa imong mga pulong Ginoong Diyos. Hallelujah. Salamat, Lord. Nga santa kami magapadayon, Lord, diha sa pag-awit, sa pagdayeg, diha kanimo. Salamat kay ikaw, O Diyos. Kiguban nga ni kanamo. Ikaw, O Diyos, nga lipay, nga ni sa matagusan mo kakasing-kasing. Hallelujah. Yes, O Jesus. Salamat, Lord, ang matagusa. Ang kasing-kasing Ginoo, punog sa kalipay. Nga nagkaawit niya na kanimo, O Diyos. Yes, Lord, hallelujah. Walay makalabaw, O Diyos, sa gugma mo. Nagadan at tanamo ang himaya mo. Kalimita kalibutan, magayubong mo simba, mag-aawi, dalay ka sa makausa. Hallelujah. Walay makalabaw sa gugma mo. Naiga ang Diyos igsoon, diha sa mong kasing-kasing. Hallelujah. Yes, O Jesus, nagdiya iyahang gugma nga nakanimo. Yes, Lord God, hallelujah. Magayubog mo simba, mag-aawi, dalay ka, Diyos.
Diyos ka sa tanan, tanang gibuhat mo, nagpadayag gamhanan ka. Walay bisan usang mabuhat kung wala ka. Diyos, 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 dalaygon ka. Walay magkalabaw. Let's come on, church. Hallelujah. Blessed Jesus. Madanag ka na mo ang himaya mo. Kalamidad kalibutan, magayubog mo simba. Mag-aawit, dalayon ka, Diyos. Diyos, Diyos ka sa tanan, tanang ibut mo, nagpadayag kamhalan ka. Walay bisan usang mabuhat kung wala ka. Diyos, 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 dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo lamang, dalaygon ka, O Diyos. Yes, O Jesus. Huling kinabuhi, alagaran ka. Dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Yes, Lord God, hallelujah. Ang pagsimba alang lamang gayud nga nakanimo, O Diyos. Tungod kay dako ka nga Diyos, gamaanan, pahinugmaon nga ni kanamo. Takos ka, Lord, sa mga pagdaig, pagsimba, O Diyos, sa imong mga katawhan, Ginoo. Hallelujah, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo lamang, dalaygon ka, O Diyos. Yes, O God. Hallelujah. Ning kinabuhi, alagaran ka. Ning kinabuhi, alagaran ka. Ning kinabuhi, alagaran ka. Yes, Lord, hallelujah. Yes, O God. Takos ka gayud sa mga pagdaig, O Diyos. Mudaig yan na kanimo, Ginoong Diyos. Hallelujah. Salamat, Lord. Ang Diyos matuboy na initanan, Lord. Nga mong gibuhat karon, O Diyos. Na kami nagadaig nga na kanimo, Lord. Salamat. Ikaw, O Diyos, nagakalipay nga ni kanamo, Lord. Nasa di nga kami nagadaig diha kanimo nga matinud-anon. Ikagayod, O Diyos, nasayod kami. Nga nalipay kagayod nga ni kanamo, Ginoo. Hallelujah. Salamat, Lord, sa kalipay, kadasig pag Ginoo nga imong gihatag sa matag usa. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Tanadungog himaya mga pagpasalamat kanimo lang namo igabali. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Palakpakan atong mga Diyos. Hallelujah. Praise God. Hallelujah.
Praise God. Mayong buntag mga igsoon. Mayong buntag. God is good. And all the time. Amen. Maayo gyud ang atong Dios sa tanang panahon igsoon. Amen. Dalay ko ng buhi ng Diyos, magsoon. Napanalanginan mata sa mga alawiton, magsoon, mga pagpakpak na to, pagsayaw na to, paglukso. Amen. Kibasin biyag. Wala ha? Amen. Praise God. Nasayod ko nga ang matag-usa. Napanalanginan Diyod kay tungod ang mga alawiton nga makalangit. Forever blessed and always makabless. Amen. Makabless mo ganyang kalibutan nun. Amen. Unsa na ka ng awit nga panglangit nun. So, dalay ko ng buhi nga Diyos sa walay katapusan. So, nasaya naman gid mo sa kumbahin, Rickson. Amen. So, kinsa gatong naigipitik dia kasing-kasing kanang dughan, gabuto-buto na bitaw. Katindugo na gid ba? Aron nga testify unsa ka maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. I-testify nimo kung giunsa ka sa Ginoo pag-atiman. Amen. Sawa pa bang Domingo na ang Domingo. Amen. Ug bisan pa kung gusto nimo pasalamat igsoon karon ang panahon igsoon nga makapasalamat ta aron atong himayoon ang atong buhi nga Dios pinaagi sa atong pagpasalamat. Amen. So kinsay muna dia. God bless. And ito. Okay, tindog na. Hallelujah. Amen buntag sa atong tanan. Pasalamat pod ko sa Ginoo kay tungod siya nagahatag kanunay sa akong maayong panglawas, labi na sa akong adlaw-adlaw na panglakaw og trabaho kanunay ana ang Ginoo nagauban sa akong kaugalingon og siya kanunay nagapanalipod sa akong mga panglakaw og siya nagahatag og maayong mga customer og more customer sa matag adlaw tagaan ako kanunay sa Ginoo og healthy akong panglawas labi na sa akong pamilya, sa akong anak ug sa akong asawa. Kanunay ana ang pagsinabtanay sa among pamilya ug paghinigugmay. Ug di lang nako kayong tas-on. Ug akong ibalik ang dungog ug himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Hello. May buntag sa tanan no, dili po na ako kawangaw ng pagpasalamat sa tumbuhin na Diyos tungod gay. Sa matag adlaw, semana, bulan, tuig na milabay sa kong kinabuhi. Maayo gid kayo ang Ginoo. Amen. Ano man sa matag adlaw, isa ka dako na ako gyud gipasalamatan sa iya ang ako gyud gininhawa. Kay para sa kuwa unsaon man gid nato ang mga katigayunan, mga yuta bahandi. Kung ang gininhawa ko unsa Ginoo sa imo mo na dako kay akong pagpasalamat sa Ginoo gyud. Wala sa matag adlaw sa mga pamilya kami nagalakaw, siya gyud ang nagaproteksyon nga ni kanamo, bisan sa mga bata siya gyud ang nagahatag og mga panglawas. Bisan pa man sa among kinahanglan sa matag adlaw siya gyud ang nagatagbo sa dalaygon gyud atong buhi na Dios sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Isa pa, pwede kayo, tindog. Okay, so isa pa. Isa pa. Masayran ninyo nga duol na ang tinginit. Oh, masayran daw nga haduol na, unsa daw? Ang tinginit kay ngano man manglunhaw o manghumok na ang mga sanga sa kahoyng egera. Amen. Ha? Busa ini kakitaw sa ninyo ni ining tanan, isara ninyo nga duol na ang panahon ug hapit na gyud moabot ang iyang pagbalik. Amen.
Hinumdumi kini. Kining tanan may tabo sa dili pa mga matay at tanang tao. Taas kayong istorya da, no? Ang ipasabot niya dira, kung kamauta mo tanaw, dinaan sa mga bunga o kahoy, kamaingon dahin ta, di ba? For example, kining rambutan, mailhan na to nga mabubunga na jud siya. Kay mamulak pa man nauna, no? Amen? Mamulak pa. Munga na jud niyo. Sinana pod. Sa itong ibasa kaganiha sa itong teksto, nga naa daw mga may tabo nga gubat. Nasod do nasod, gingarian, laban sa gingarian. Daghag mga false prophet, mga pag-antos kagutom, mga pagpakita kana nga haduol na pod ang iyang pagbalik. Do sa ato pa, kay haduol naman na iyang pagbalik kay klaro man jud. Makita nato, madungog nato sa mga balita. Usa man day buhato nato. Amen. Mga laga jud tag tinud-anay. Amen. Ipakita na nato ang pinaka-the best nga pag-alagad nato nga na sa Ginoo. So tao nato atong kaglingon ba? Kita ray makasusi kung kini ang atong pag-alagad sa Ginoo. Ang ayan na ba nga makasulod sa langit? Kay daghang mga nangalagad karon. Kabalo man jud ta nga dili jud tanan tinud-anay kanang musulod og simbahan, tinud-anay na tanan nga nangalagad sa Ginoo. Kabalo man jud ta nga naay mga dili palag jud tinud-anay. Amen. O kini nga mensahian nagpahinumdom nga kinahanglan ipakita na jud nato ang tinud-anay nga pag-alagad sa Ginoo. Kay daw uroy kung mabalik ang Ginoo unya dili pa day taandam kay ang atong kinabuhi dili pa tinud-anay nga nagalagad sa Ginoo. May bilin gahapon ta. Amen. Kay ang gina-required sa Ginoo ginatan-aw niya aron dawaton ta dili tong present ta dinaa sa simbahan. Nga mingon ta okay na kay ko kay malangit na jud ko ani kay naa ako permit sa simbahan. Pero ang ato ang mind, ang ato ang hearts is layo dayto. Wala dili na dawaton sa Ginoo. Amen. Kinahanglan magisgot tag tinud-anay kinasing-kasing na siya. Amen. Patio nimo ang presensya sa Ginoo. Mapasalamaton kita nga kaniya. Before pa jud ko moadto dinaan na pa koy basahon nga lain nga bersikulo. Ingon pod ni Pablo dinaa sa sulat ni Timothy sa moabot daw nga mga panahon, ingon siya diri katapusang mga adlaw nga hapit na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Unya nahitabo na gyud na karong panahon na. Kapitulo 3 dinaa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Di man ikini si Timothy ang iyang gisultian ini. Nga sa katapusang mga adlaw, maabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao magunawna na lamang sa ilang kauglingon o sa kwarta. Sige nilang pangita kwarta. Nakalimot nga mahanaw ra. Nagsige nila guna-una para silang kauglingon. Makita nato din na sa mga social media. Daghan na kay mga tao gusto mahimong ilado, famous, dili sila artista, pero martista sila, tungod lang sa pagsayaw-sayaw, paparampampam, sa panadiha, katawan lang kanilang makuan, makabalo lang ka, kay mugawas man jud pod. Ang uban pa jud imaydi, yung mga ito kag YouTube na apod. Nagtanaw ra kang Kobe Bryant sa iyang kuhan, pag kuman anak, kay musulod man dahi na. Naning sayaw, nagpaparampampam. Sigun sa rin mga background, liki ko, liki ka. Ano na, mga katahan na. Saan naman yung kuhan na niya? Para di mahimong sikat. Apa nakalimot silang haduol na ang pagbalik sa Ginoo. Amen? Hadul na. Gidua-duaan o giguba ang kinabuhi nila. So kung maabtan ang tao nga nasa mga buhat nga dili maayo, di jud sila malangit. Amen. Mga pagpahinumdum kini kanatong tanan arong gayud nga sa diin, mahatag pa jud nato ang tinuod nga
pagsimba nato nga naa sa Ginoo. Amen. Amen. Ay mong kaugalingong salamat kinapainumduman ko sa Ginoo. Amen. Unya dugang pangagingon ni Pablo dinhi ang mga tao magununo na lamang sila kaugalingon og sa kwarta, hambugiro sila. Mapaitas-on, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, tangawara karong mga anak no. Paugason dili sa ko kay nag-email pa ko. Ha? Nag-email pa ko. Mapay ang anak pa noy masuko sa ginikanan. Nagpalit kog sudan katong dapit sa mua. Ingnan ra siya siyang papa nga kay nag-iayo man siya siyang motor. Murag motor to siyang magulang. Ingnan ra ko kay tingog. Tingala ra magalit nga. Sige yaw oy. Wala ani ang amahan. Yaw nga sir mo nagyaw ako kay tingog iyang papa nga nagstorya ra. So, nalahi na, nabali na ang anak na yung mga saba. Nabali na, nakalimot na ang anak nga ang ilang ginikanan, grabig mga pag-antos nga para lang mabuhi silang mudako. Nga pagdako na di ay nana rang mahitabo. Amen. So nga naman, tungod sa mga panahon karon naka-influensya, ining kapanahonan karon nga grabe na yung nga nagkadaot. Dili mapasalamaton og dili Dios nun. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madirumtanon sa maayo. Invite di mo og Bible study, dili ko. Kay mag-email ra ko, mag-disco ko, maato mi dito, mag-beach. Madinumtanon, dili ganahan og maayo. Mabudhion. Dapat wala ni sa tuwang mabudhion, traitor. Amen. Mapasagaron o garbuso kaayo. Palabihon nila ang kailayan kaysa Dios. Amen. Daghan kay no. Ito po nagyud na karon. Amen. Naluoy kayo ang mga tao nga wa masayod nga haduol na gyud ang pagbalik sa atong Ginoo. Moadto ta sa tong text kay tungod kay ang atong oras. Iyo pa si Jesus Christ dira ang haduol na gyud ang iyang pagbalik. Kung may baluan nato kung kanus ang iyang pagbalik. Wala exact nga date apan may balaan nato nga haduol na gyud iyang pagbalik. Kay nagbiling sa mga mensahe. Amen. Pagpakita aron nga kita mangandam kanunay. Verse 3, samtang naglingkod sa Jesus dito sa bungtod sa mga olibo. Ang mga tinun-an may sikreto pagduol kaniya. Unang utana, magtutudlo sultihi kami kanus ang matuman kining mga kanang tanan ug unsa ang mahitabo nga pagpaila sa panahon sa imong pag-abot o sa katapusan sa kalibutan. Si Jesus mitubag, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa kay sa akong ngalan daghang tao amo anhi nga mag-ingon ako ang Mesiyas. Ala. Daghan daw moingon nga siya ang Mesiyas. Tibo kalibutan sa mga nagpailang nga sila si Kristo, mga 5 o 4. O labod sa mga nagpaila, wala nagpaila. Siya daw ang Kristo karon. No? So din nato mausaw siya kaya tong oras no. Daghan na jud kayo. Amen. Wa pay labod sa mga wa nagpaila. Kaya wala na YouTube. Daghan kay na sila. Nagay uban bisag nakapaayo lang og balatian o nakababanhaw na si Kristo ba? Kabalo man jud ta ng PBMA. Itugod kay nakababanhaw wa na si Kristo daw. Mao na si kuan, Ikleo. Di maayo no. Si Pablo manggani nga nakapabanhaw man niya gi-claim nga siya si Kristo. Amen. Mo tinuod. Amen. Nga mga alagad sa Ginoo dili kay dalang kay mga milagro nga ilahang mahitabo wa na taas na kay sa silang kauglingon. Ang uban pod karon kay tungod kay nagbuhat man sila mga milagro wa na loko na nila ang membro kita ra jud ang tama.
Pag di na sila magpamembro, musulod sa tong simbahan, di na sila musulod. Di na sa maluwas. Unsa naman yung kaning mga panahon karon. Kunang magbantay ta, amen. Si Kristo lamang gayud ang maluluwas ug wala nilain pa. Ug sa lang gyud ang kamatuoran. Yung pa ni Jesus Christ makabati ka mga gubat sa duol ninyo o mga balita may tungod sa mga gubat sa layo apan ayaw kamo kabalaka kini mga butanga kinahanglan may tabo apan wala kini magpasabot ka mao nang katapusan sinugdanan pa lang. Duha ang pangutana ha, ang pagbalik sa Ginoo o ang katapusan sa kalibutan. So ang ipasabot ni Jesus Christ dili pa ni ang katapusan sa adlaw. Amen? O sa panahon o sa kalibutan. Amen? Kinahanglan may tabo gyud na. Amen? O nagpaila na nga hapit na gyud ang iyang pagbalik. Magubat ang mga nason o mag-away ang mga gingarian. Daghan na kay tag mga nadungog nga nag-away gali ang Palestine o ang Israel nag-away na. Makatawa na lang ka sa mga comment sa mga balita unsa ba dinaa kay moingon daytong budapig daytong mga Islam unsa maning kuanan ning kaning medyahan ning mabayas man kayo mga mga Pilipino nga mipabor sa Palestine kay kasagaran da mga Musliman. Inana ba kay katong nag-away dito kay nag-ampor lagi daw sila sa moske nag-Ramadan nana kaya tungod daw sa mga Israel kapat ra mo guna sila diha boundary nila is yuta ra murag diri ra ba o kuan mangkilam ana ba dili mo man na ilang nasod dito di pa sa tuwa nga island so mo to nag-away ng mga puro Pilipino. Mingon din mo dapig mamong sa audio. Di man gina sila motuog Kristo. Yang Muslim pod. Mamo lagi na mo dapig mamong sa mga audio nga di sila motuog ang Kristo. Kami motuog pero mo ana pud ang mga para po sa tuwa Kristan. Tuo lagi mo dili man motuog nga sa manluluwas. Motuog lagi mo di man motuog na matay siya nabanhaw. Motuo lagi mo pero mas dako jud si Muhammad nagdebate na dito wala. Anong gitagaag pagtagad ang Hudyo kaysa ilaha kay nakabalo mangutang nga mas naa pa sila papur nga maluwas kay biblikal maluwas naghapon sila. Amen ang mga Hudyo. Amen. So mo na karon ya kabalo biya ang Palestine kani adto pa lang kaawan na nadaan. Amen. Kang sa Gulayat pala kung David, di ba? So, mo na karon patingalat ang gamay ra kay nga matay sa Israel kay tungod hantod karon ginakip sila sa Ginoo. Kay gipreserve sila kay motor lagi gahapon sila sa unahan kang Kristo. Amen. Ang taga Palestine, tinandaghanan nga matay. Di ba? Pagpakita nga haduol na yun ang pagbalik sa Ginoo. May kagutom og mga linog sa tarang dapit. Kining tanan sinugdanan pa lamang sa makasakit. Sa ato pa aduna pagi mas grabe pa. Uyadakpon kamo sa mga tao aron sakiton ug unya pati yun. Kasilagan kamo sa tanang katawhan tungod ka nako. Sa ubang mga nasod nga di mo to kang Kristo, labi na ka ng mga religion, same kang Buddhism, Hinduism, di ba yun na to, sila mo to kang Kristo. Pero wala sila mudakop sa tuwa sa unahan. Kung kaya na karoon nga hadlok kayong uban nga magpabakuna. Pero sa inyo dili po ta one-sided nga di mo ko hinana good. So amo ta kabalo good nga kuan mingon ko sa inyo ayaw mo pabakuna. Lahi po kayo no. Wa pa ko kabalo. Ang nindot dira nga magpatabang ta sa Ginoo. Na iyahan unya ampingan. Amen. Kung pukson man ka wala gina wa daw pukson ay pero way bali pa ray. Hindi na makapag-auso na unsa naman noon. Ampo na lang jud ka nga
paampulan jud ta nga kung mabakunahan man ka nga di ka maunsa by the blood of Jesus Christ. Amen. Kaya daghan po kayo mo discourage lagi nga after daw pagbakuna, how many days, hours lang, or months nga mga usa ka bulan kapin, patay, ano, kaya mausap yun imong kuhan. Ampo ra gyud ta na. Amen. Amen. Ampo ra gyud ta. Mo na nagpakita na nga lahi na gyud ang panahon karon, ginakontrol na ta. Ginainin na tang kanapitong wa na tay kagawasan. Dakpon ka mo sa mga tao aron sa kiton ug unya patyon kasilagan ka mo sa tanang katawhan tungod kanako. Galit dinaasa koan sa I think sa mga nadungog nako nga diha sa US o sa ubang mga nasod nga naay mga Kristohanon same nato. Tungod kay gipaboran na o dugay naman jud pud na nga ang adunay same-sex marriage sa ilaha dito ang uban mga pastor in town wa na ning renew og kanang makakasal kay kung renew sila pugso man sila sa mga lalaki o babae nga pakaslon sila sila mo kasal pag di sila mo kasal itug-an man sila sa balaod sa gobyerno di ba naunsa na lang panahon karon hindi mo kasal nga balaod man nato na ang uban na discourage na di na sila mo kasal o na sila ming renew ano pa din na mukasal ka amen lahi na jud ang panahon karon amen. Wa na jud klaro napakita na nga haduol na jud ang pagbalik sa tong Ginoo. Dagan unya ni atong panahona ang mubiya sa ilang pagtuo. Magbudiay ug magdinumtanay sila unya dagang mamini nga mga propeta ang manungha og daghan ang malimbungan nila. Muna nga karon pa lang magpapuno na jud sa pulong sa Ginoo. Laom nga pagsabot sa pulong sa Ginoo kinahanglan sabton jud nato. Amen. Kwaon jud nato, i-observe jud nato kanang kuan bitaw, kanang dili masayang. Kay kung bisag unsaon nato palawom sa pagsabot sa pulong sa Ginoo, nya wa kan minaw, pag-abot sa unahan dito mo share sa mga kulto. Maayo pud ini ano. Ya PBMA dito. Nindot no? PBMA sa means PBMA. Philippine Basketball. Di ba? Nyawa ka kabalo. Kasagaran malimbungan kinsa man. Siyempre katong mga dili founded sa pulong sa Ginoo. Amen. Kulang pa og pagsabot o pagdungog sa pulong sa Ginoo. O naamang ganit tingaling nga mga alagad nga malimbungan pa. Na malagi mga alagad lagi nga nalimbungan pa. Ang kana sila founded manggaling sa pulong sa Ginoo pero dili kinasing-kasing. Nagtuon sila kay naa sila ay motibo. O nakasagaran malimbungan sila. Amen. Kay ngano man nakalagad manguroy sila sa atong Ginoo pero nakasing-kasing naa sa kwarta unya kung tagaan sila kwarta diri ka balhin sa mo unsa man yung simbahan ay pobre pagapon ka diri ka na nindot kay kag kuan diri kanang opportunity pribileyo unsa gid nindot ay tagaan ko yung sakyanan di ba kay naong mapugag kwarta palipungan jud ka amen so matingala ka nganong adunay mga alagad sa Ginoo nga malimbungan nga kanunay mo unta nagatuon. Di ba? So mao na ang mga hinungdan. Pero kita nga nasayod sa kamatuoran inya kasing-kasing jud ang atong pag-alagad, dili jud ta matarok. Amen. Dili jud ta malimbungan sa mga inana nga mga mini nga mga propeta. Ingon diri ni Jesus Christ tungod sa pagdagsang sa daotan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. O kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan. Aron masayod niini ang tanang tao ug unya maabot ang katapusan. Unsa pa may buhato nato? As I said,
nga mga lagad yung tag tinuoray sa Ginoo. Kaya duol na ang iyang pagbalik. Amen? Ha? Kanang ato ang mga igsuon, kanang ato ang mga ginikanan, nga wala pa na nangalagad sa Ginoo, ato ang pana, partner, hinaynayan nato sila og sulti. Ha? May-may, na mga lagad na sila sa Ginoo. Kaya duol na ang pagbalik sa Ginoo. Amen? Ha? Ang Ginoo nagapamuhat kanunay kanato. Dili na to kalimtan usab nga ang yawa po nagapamuhat pod. Amen. Amen. Galit diha sa pag-share nimo sa pulong sa Ginoo. Ngadto sa ubang mga tao, namuhat ang Ginoo ana pero ayo kalimti na apoy yawa. Nga gusto kana bitong mahanaw ra ang ato pag-share. Mana kinahanglan kung mo share ta dut jud pag-ayo, ampo jud pag-ayo. Amen. Aron dili masayang ato ang pagsangyaw. I-pray nato kanunay ang mga tao nga gusto nato maluwas kay ang yawa lagi kabalo siya nga haduol na ang iyahang silot dito sa impyerno. Gusto sa yawa nga daghang mga tao nga malaglag usag dito sa impyerno. Muna makaigsunan atong oras taas naman kayo sa mga usa sa mga mensahe nga nagpahinumdum kanato. Nga daghan na jud kay mga nadungog nato kay karong panahon na murag ginakontrol na ta. Amen. Amen. Mga partial grabe na jud nga ginahinin na ta og kontrol. Kalib. Tingaka na Anong di naman noon ta kagawas nya katupan mga senior citizen wala na yung mga madawat kung dili magpabakuna na unsa naman una Wakay purpose. Sa mana? So dali na jud kaayo i-control ang tao. Amen. Yang gamiton na ba ni Antichrist gobyerno rin hapon? Amen. Amen para makontrol niya ang mga tao. Ha? Keep kita mga Kristohanon. Unang pero kita di kita mawad ang paglaom. Unsa man ang kalibutan apan naatay langit niya ihandom og nagpaabot kanato. Amen. Palakpakan nato atong Ginoo. Ha? Manindog ta. Amen. Mga mensahe sa Ginoo nga nagpasidaan kanato nga kung nagkulang man tangan kaniya, wala pa man nato nahatag kaniya ang tinuod nga pagsimba, ipakita na jud nato ang magpagamit ng tanganha kaniya. Ihalad nato sa Dios ang tanan. At awiton ang presensya mo kalipay ko. Samtang kita magabarog og nagapiyong sa atong mga mata. Atong yampo. Number 1 atong kauglingon nga mulambot na diha sa pag-alagad sa Ginoo. Ug daghang pang mga tao nga yampo nato nga maluwas katong mga kaila nato, kapretihan, ginikanan, loved ones, i-pray nato sila. Kaya doon na ang pagbalik sa Ginoo. Thank you, Lord. Yes, Lord. Niining kalibutan, mga butang lumalabay lang. Bisan maangkon ko ang tanan, kinikawang lamang, apan diha sa imong ngalan, mauy akong di kinahanglan, kay wala gayo'y makalabang, kung ikaw ang kauban. Ang presensya mo kalipay ko, ang presensya mo ang kalipay ko. Gitinguha ka na mo, Ginoo. Gitinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Kay kanimo lang na kumabati ang katabawan sa akong kinabuhi. Wala kayo'y kani makatani. Once again, nining kalibutan, di ining kalibutan, mga butang lumalabay lamang,
Bisag mangkun ko ang tanan, kinikawang lamang igsoon. Kinimbutang, bahandi sa kalibutan, mahanaw lang. Sa imong ngalan, maoy akong gikinahanglan. Kay wala gayo'y makalabaw, kung ikaw ang kauban. Ang presensya mo ang kalip. Tingwa ang presensya sa Ginoo. Hallelujah. Kitinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Kay kanimo lang na kumabati ang katagbawan sa akong kinabuhi. Wala kayo'y kanimo makatandi. Ang presensya mo, ang presensya mo, ang kalipay ko. Kitinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Kay kanimo lang na kumabati ang gatabawan sa akong kinabuhi. Wala kayo'y kanimo makatandi. Wala kayo'y kanimo'y makatandi, Lord. Wala kayo'y kanimo makatandi. Tinuod yun na, Ginoo. Wala kayo'y. Wala kayo'y kanimo makatandi. Yes, Lord. Diha kanimo, O Dios, wala gyud makatandi nga diha kanimo. Kay ikaw man ang nagbuhas sa tanang butang, Ginoo. Ining kalibutan, kawanangan, nga imong gipahimutang ang mga kabituunan, adlaw bulan, kapakanuran, Ginoo. Lord, you are amazing God. Muna, O Dios, ikaw jud ang among panganduyon, Ginoo. Kaya diha kanimo, Lord, matagamtaman na mo ang tinuod nga kalipay. Lord, haduol na imong pagbalik, Ginoo. Muna, O Dios, among ihatag usab ang tanan, kaya tibukan na mong kinabuhi, nganha kanimo, O Dios. Aron sa diin, Ginoo, dili gyud mi magduha-duha sa dihang kami mo atubang nganha kanimo. Makaingon jud mi, Lord, dawat jud mi diha sa langit kay mo gaan. Pero mga pag-ampo na mo, Dios, ikaw kadunay magalig-on gani kanamo. Taliwala sa mga panghitabo nin panahon ng Ginoo. Gani ginakontrol mi sa kalibutan, sa balaod sa niining kalibutan. Apan ang imong balaod, Ginoo, mo batigbabaw gyud, Ginoo. Lord, mga pag-ampo na mo, Dios, ikaw padayon nga magatudlo nga ni kanamo. Pinaagi da sa mga pulong, Ginoo. Aron dili kami mahilayo nga na kanimo. Mulaw tayon kami sa pagsimba, pag-alagad ka na kanimo, Lord, dili kay sa panahon nga na kami sa kalipay, kamahugaway, mga panalangin nga miabot kani kanamo nga butang. Dili lang kay sa panahon inana, Ginoo, bisa pa man sa kakulangon, Ginoo. Magkalisod-lisod mami, Ginoo, na mami sa mga pag-antos o mga problema, mupadayon jud mi, O Dios, sa pagsimba. Diha kanimo, Ginoo, sa Kristo. Mga pag-ampo usab namo, Ginoo, ngadto sa mga kaigsunan namo, loved ones, mga kaprintihan, ginikanan, kaigsuunan nga wala panganha kanimo, Lord. Ang mga pag-ampo nga ikaw usab, Ginoo, padayon magapamuhat kana kanila. We pray, Lord, for their salvation. Ang mong pulong ugan mo patigbabaw ganang kanila. Sa kami nga dunay kaaway nga kanunay nagaguba nga na silang kinabuhi aron malaglag sila. Apan dili paulahi ang tanan, O Dios. Lord, aduna pay chances, Ginoo. Panahon nga sila magbago ug makabaton usab sa mga kaluwasan, Ginoo. Mao ginangamo pag-ampo ugan aron kami makakita ay dito sa dapit kay mong andam, Ginoo. Padayon kami nga musimba nga na kanimo. Mga lagad nga na kanimo, dili kami kapuyon, Ginoo. Lord, kay ikaw man ang among gianhi o giadto, Ginoo. Diya sa pag-alagad, Ginoo, di gyud kini makawang ang tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa mga pulong nga amo na dumog karon og nabatunan. Mga pagpahinumdom kami aron sa diin kami maandam sa kanunay. Kay pagbalik, Ginoo, wa jud mi masayod, Ginoo, basig unya ugma og sunod nga mga adlaw. Ana kami kinahanglan magbadasigon sa pagsimba kanunay nga. Salamat, Lord, sa tanan-tanan
Ikaw ani karon, anak kanamo o Dios na sa mong giliran nagiguban. Dalaygon ang imong pangalan Ginoo. Imong pulo magrema kini sa mong makinabuhi. In Jesus mighty name. Amen. Lakpakan nato atong buhi nga Dios. Hatag na ko sa sunod nga part. Ay mga young people tingnan ang mga kabataan tingnan nga mag-special number. Samtang kita maghahatag, naihatag pod nga, ihalad pod nga sayaw daw ang mga kabataan. Alam ko hindi. Sige, plasta na, plasta na. Amen. Samtang nag-1 sila present, mahal na. Daw karon Lord kay mong gihatag ka namo Ginoo. Salamat Ginoo sa labas nga pulong among nadunggan Ginoo. Unta Lord, matiso ka daw sa mong hunaw-hunaw ug kasing-kasing Ginoo ug mubunga ka to Lord. Salamat kayo Lord sa imong dakong gugma. Salamat Ginoo sa kanunay nga pahimangno nimo kanamo Ginoo nga imong katawhan Ginoo. Salamat niini nga sa lapi nga bahin Ginoo. Ikaw padayon maga-bless niini nga panalangin Ginoo sa matag usa Ginoo nga nagahatag niini Ginoo Lord. Ikaw maga-guide sila mga kamot Ginoo sa ilahang sa pagpanarbaho Ginoo bisan pa man sa adlaw-adlaw nga panglawas Ginoo Lord. Ikaw maga-bless niini Ginoo. Padayon ka maga-protection Ginoo bisan pa man bisan asa ka kuha Ginoo. Ikaw maga-balik sa mga panudlanan niini og ikaw hatag og pinilo-pilo pa nga mga panalangin Ginoo. Salamat nining tanan Lord. Kanimo lamang ang Jesus nimo po. So sa ato ang mga announcement nato, so padayon atong bulaton diri murag na ko sa oras lang pud gamay kar pero sige lang. Wa na ko nakaya no nga wa pay alas 12 moment tinga ko dali ara sa oras oy. Gipaspasa na lang gani. Okay, so dalay ko ng Ginoo sa walay katapusan. Napuno ba ta dinha sa pulong sa Ginoo? Amen. Mangandam ta kanunay. Importante ang kalag, andam kanunay. Amen. Andam manggay kanunay ato ang lawas. Manang munang magluto ta. Manang mangaon ta. Sa paka ang kalag. Amen. Sa paka ang kalag. And ato ang prayer meeting every Saturday evening. Padayon gahapon alas 7 diri ang dapit. Okay, sa Saturday na siya. Gabi wala nang kuano kay kapoy po ang mga lawas. Kay kapoy. Unya ulan pag yun. Samot. So next Saturday. And also, salamat kayo sa mga kabataan. Kanday sa report. Taga Domingo na diri nga tuluan sila. Mang-invite pa po na sila. Mga kabataan, no? Kaya ang mga bata karon naunsa naman karon ML ra may una-una. Okay? So, salamat kayo sa inyo ha. Okay, sumato kita sa pagtapos. Manindog ta. At ang witon ang alang kanimo ang himaya. After niini, mo sunod ang closing prayers si Brother Daniel. Thank you, Lord. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo. Alang kanimo ang pagday. Gikan kanimo. Gikan kanimo ang kuso. Para kanimo ang dungo. O Diyos ikaw. O Diyos, ikaw ang tinugdaning tanan sa matag adlaw sa among mga paghinahanglan. O Diyos, ikaw ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinugdan ning tanan. O Diyos,
Diyos, ikaw, Diyos, ikaw, ikaw, ang tinugdaning tanan sa matag adlaw sa among mga pagkinahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw man ang tinugdan ning tanan, kay ikaw man ang tinugdan ning tanan, kay ikaw man ang tinugdan ning tanan. Yes, Lord. Magabuta, kani mo Diyos ng labing balaan. Lord, salamat kay Ginoo sa kigayunan amahan sa diin Ginoo. Nakadaig, nakasimba kami, nagapaminaw kamahan nga na sa imong mga pulong o Diyos. Lord, salamat ugad na pinaagi sa imong mga pulong, ikaw Diyos Ginoo nagapahinumdum nga ni kanamo. Sa diin na ugad na ang imong pagbalik amahan, hadoon na agahid Ginoo. Nasa diin ang mga timailhan Ginoo, anaan na Lord, among nakita Ginoo, among nabati, among nadungog Ginoo. Apan sa kanunay nagpasalamat kami Ginoo. Nasa diin Lord ang among mga pagtuo Ginoo, ang among mga pagdaig amahan. O ang nasulat Ginoo sa imong balang kasulatan tinuod Ginoo. O sa Lord salamat o God sa kadasi Ginoo sa umabot na panahon na imong ihatag nga kanamo. Sa kalikon o Dios, taliwala sa mga pagsulay Ginoo, naa ka mahal. Naa ka Ginoo nakig-uban nga ni kanamo. Lord salamat o God, padayon ka Ginoo Dios magapamuhat Ginoo. Bisan pa man Lord sa mamauli kan Dios Ginoo magaproteksyon ngadto kanino. Bisan pa man Lord sa mga nagalakaw pa amahan. Sana doon na pa'y bulhaton Ginoo sa second service Lord, ikaw ang Diyos Ginoo magapamuhat ngadto kanila. Ikaw ang Diyos Ginoo magabalot Lord sa mga milit na dugo ngadto kanila o God silang pagpanglakaw Ginoo. Og labaw sa tanan Ginoo, ikaw ang Diyos Ginoo maghatag kanila maayong panglawas sa proteksyon o God sa matag adlaw. Busa Lord dalaygon ka man sa walay katapusan among ibalik tanang dungog himaya among pagsalamat nga nakanimo lang. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Mahigog ko ka na itong tanan. Oh, I love you with a love. Pag di naman ay, oh, yes, I love